So mayong adlaw sa tanan no sa atong mga kay galaan diha sa YouTube ug sa Facebook karon adlaw nagtapok ang mga Ronalia kauban sa among mga silingan. Ilibot dong kita nito mga silingan no. Mo na yung mga silingan sa mga gwapo. among barangay niya. Sige ana niya. Nagtagay-tagay pug balina niya. Ang pisa nga among play karon kanang chatsa ni kanang chili chatsa. Okay. Hinaot ko nga malingaw salamat sa nag-sponsor sa among kao no. Tuwa karon sa New Zealand sir, salamat ha. Si Don Celestino Politan sa New Zealand. Isa to mga willing mo sponsor na mo og mga props, willing kayo may mudawat. Salamat no. Kamayag New York City.